Tingnan mo ako guys. Hello vlog, welcome to my guys. Ngayon guys, maone guys, magdahik ni sa pambot guys kay nami maintenance, nami reparon. Daghan pa mig angay nga buhaton sa pambot nga isa kay mag change oil mi diha, then kini amuning reparon ni. Then so yan guys. Video siya. Terus. Pandaron bot. Bot. Montus para no. Pandaron ha. Wah, nagpaong. Wala na paong na itap na ng sweet. Sama eh. Ihagpong na rin. Okay. Tingnan mo ako guys. Ay baga pala yung ulo. Tingnan nyo. Tidak, ano? Ay, kagtawa iba! Sige. Sige, dengan. Sila rin ang gusto. Awaton! Video ko siya. Hitungan. Bro. Kuan ko siya. Kuan. Kuya. Hitungan dah. Sige. 1, 2. Buka na. Oh. Ano man yung bigdahik? Buka man. Ano yung banggon? Bubuk na man yung nalagay. Buka. Ay, gihangat ko guys. Karon, ato ang makina ni Manong. Vlog, welcome to my guys. Ayan, toast eh. Tanggalin natin tong ano guys, yung makina nito para ano ato ni tatangon para hiluan og change oil. Langit eh. Linis lang pag may time. Ako lang ang malakas.
guys. Okay guys. Sibo guys. Bawal na ako. Ako dito. Hindi ako katungguan. Katong usudok. Sama na, hindi man yung masibo. Kana ako pamalit nila lang. Hindi masibo man eh. Okay ba kung say sukod? Wala ni mekaniko guys ka, hindi kayo ba sukod. O mao ba lang, murag tiki ba? Isag tuyo kay di masibo, buang. Tayan naman yung makina no. Taga mo naggrasa. Hago kara kaya lang be. Kami daw kabre. Katuan po. Amang isa ni nong. Ano mo? Sa may sukod ni day. Hindi ka bre. Katura na mo rin. Ano rin ko kuros. Ay nadto. Galibog mo ta kung sa sukod ni. 3-8 mo siguro ni. Nakapakabubo mo ke. Bubo-bubo mo talaga ke. Kaya muna, kaya. Ay. Anong dahilan ke? Sa hinungdan ke? Nakapakabubo mo talaga ke, GG. Sing kiamas, sing talong. Three, 8. Ini dato ke oh. Size. Di man magkasya. Kaluka. Size. Okay, 3, 8. Mana dikit no. Tengah tengke. Kubid Israel. Kubid Israel ke. Ya ke cheese de ke. Cameraman, water please. Water please. Tubig, tubig. Naman asa. Mao ni ang pag kini guys, actually guys, ag spring ani ang gipulihan guys. Ni karon ang gi-install. Kaya nagubam ni siya. Ihapos-hapos naman ni nila. Saan ni dili naman nimo. Kuan lubak. Tengah naggrasa. Kato din kuan ay. Isa. Alin? Balik ka da. Oh, dito sibo sa ide-anak. O ari to sa makina nong. Grasa din nong. Dito tong grasa ni. Tengah naggrasa na. Yan na balik ko na tong phone naman. Ay, ang kaitan mo.
Puksihon tadi ba ni puksi. Wa kay gamay nga kuanong Yan mo. open. Lagpot ni gagawa na. Diri rin tat sektor kini. Labi kang lagpot. Apa guli na pa na? Alaghan. Tung gitu. Dira, gisa lang tan eh. Ini na yung dagat. Tama? Stop kay. Na na yung mga pasle. Bulong po. Nang mga bata tanang. Ito, bahay. Ano yung mga om na? Wa pa o sagi siguro are masiro ni kuan. Naga mas utso ni bolt. Lika. Hindi kay dah ko aning tools pa. Ay nibili ni mo ni. Ana ko tools sa tong bahay man. Atong blaran. Tumay. Din ko to. Okay, start engine. Ano tanong? Orang tumba na anak. Di birahe ki. Ama nong, birahe kami nong. Hala, sakto ba na eh? Wala na bali nong. Nong? Ito na. Awas ang gano'n. Tumba na siya. Birahe ki. Naman. Sakto ra gamay ra. Asik ka na. Di ba mo sakto-sakto? Nabigyan mo muso eh. Huwag ka nila balay. Hari beri anak ramah anak. Ano mag-ari? Anak. Asin, ayaw ang plaster ko nung. Tuka-tuka. Beri gamay. Bagay kami kay. Kaya nga ko si Yuyo Bumandar. Ay balimbu ah. Lagi tang-tang boleh nak? Tentang ni. Karon? Lebar bukan aku mandar na. Adlok mula yung kinapa na mabugto ra. Wala bilin. Bugto nga awa gining gitangtang kay ong giadso. Bugto ni.